Yung mga klaki no, abot kita mga klaki no. So nagyam ta dito tong last na tong akuan nga area. So gwapo kay dire klaki tong lima lang narate kalaban to, dagang giklaban na to. Ito mga kalaban na to dito, no. Jamay kuan ba? Dere lagi no. Langan, may palad po tani. Klaki. So kami mabagong mga weapon ko. Testingan ng mga weapon mo mga bago. So klaki gapo. Sugod na tao eh. Klaki, away klaki oh. Gila may klaki ah. Hello. Hello. First palad tayo na good solution na rin Klaki kampo pa kay klaki pero wak na klaki damo lagi tilaps awa wak may tuhik dito sa tuwa klaki ano ni may kalaki dito sa kusat bang may kalaki. bye bye. Hindi dito ko klaki eh. Dito ko Tadak. Takut kayo. Klaro kay bay. Klaro. Hindi kanin ko. Kita wala.
Another one. Tilapia. Tilapia. Nato ang tingog way klaki basta gagmay. Tilapia. Pero dagko tilapia. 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 Good size. Basta yun nato kadagko way kalaki kung siya ang tawag ito tilapia. Tilapia. Tulo may size ano ni way kalaki. Tilapia. Maninguna. Kedua kay tilapia. Pantulo kay tilapia. Sapo na jud. Muna ingon nga ulit na ka. Kan lipat kuha kay laki. Kan kuha. Kuha kay laki. At parang ko nang ito sa balay niya no. Kay laki ko to. Ano eh. Damo gid. Damo yung laki no. Ano ba yung ito? Laki oh. Yung kuha. Ito. Kuha dari kadra ano? Ha? Kuha na kuha na po. Dali, muna. Kuha ko dito. Tama-tama. Dako-dako pa na gamay. Sudah masuk dulu. Yung kuha dito ay laki. Yo, so mga may kalaki mo na mong kuha tanang ganina mga may kalaki. Ay, tilapia. May tilapia. May tilapia. Ito. No, tilapia. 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 Lumayan ay. Pero daghan siya mga may kalaki. Daghan nasiruhan. Yo, totoo ng bye-bye ron. Totoo ng may kalaki. Bye-bye. So, wa pa nalabot na itong puyo ang mga klase na. Wala ito gyapin yung puyo. Babay to, babay. Mga 1 kilo itong puyo. Yan kayo, mga 15 kabok to. Bye. May kalaki.